Selfie, pigit. Ay, abi na huwag di mo ba kung gusto ka mangawat kay ikon. Lah, sumaran, unsa man di? Sunta banget. Tama. Layan eh. Bay, mga katagkawatonan lahi di kay wala tay kwarta ni. Kawato na? Kay di na lang jud ko ana bay kay katong nangawat ra bata nadakpan ra ba tungo sa kakauban niya kita ra puy madakpan sunod. Di lagi. Bay pa mangita lang ang tagtarong nga trabaho dili na lang tanang kawat. Ano ding madakpan day? Suguti kag madakpan, di punuroy ko magpadakop si pulis niya magadto ka sa prisuhan. Ikaw kung gusto ka ikaw lang. Ako mangita og tarong trabaho. Di buroy ko mabada ko bay. Unsa ni trabaho ang atong kanon day? Sos, bisag unsa basta tinarong. Saman, uban ka sa dili. Uban. Aw tara. Ay lutab yu ari ay. Guap. Guapa. Next. Uy, kay. Uy, kini. Matay selfie, pigit. Matay kini kwarta na ni. Ay, bes. Ay, kinsa ka? Si Kuha diya kay mo kailangan mo picture ako. Karon dara. Ay, miss. Ay. Aw, muuban man di ay. Abi na huwag di mo ban kung gusto ka mangawat kay ikon. Lah, sumaran, unsa man di? Sunta banget. Tama. Lah, ato. Tabak! Kami. Ala, oy, di ba halata dra? Kamu duha ba? Ikaw atong silpon Ala, sa na ba dagan? Adto. Kuman sad mi kita nga. Ikaw atong silpon, oy. Akong dali. Uy, bro. Grabe, tukontra. Angka. Uy, ikaw. Ikaw ha? Nangawat ka ha? Unsa na boss? Lancis, bagigag. Sabas. Uy, di na maawat. Di na mao nangawat. Bata man ang nangawat. Ay, bata dito day. Ala ako ang bibin taon, oy. Lab, ayaw lab. What's up mga ka-James Gab? It's time to shout out now. Shout out kong Joshua Piliado o kang Mark Zairos Diaz o kang John Dave King. Shout out ko kay GM Abong. O shout out kong Carl Justin Bantok o Gerald Bourbon. Oy, sa tatay ko sa kong mga kauban niya sa purinarya ni Conring Loon. Sa tawo tanan akong mga kauban. Shout out ko sa among pamilya o kabahog pamilya. And, Shout out ko ni Papayek ug Mamada. and mga to, salamat. Nang please like, share, and subscribe. Bye-bye! Bye-bye.